diri na ta, no? Mga tang nabutag kuan, premyo. Stilan, oy. Merkules man karon mga kapanalo, ugma Huwebes, no? Sa Biyernes atangin ninyo kay natay pasabog, no? Sa Biyernes natay pasabog nga dako, no? Okay? Sa Biyernes, paunahi lang ta diri ha sa estasyon ha, paunahi lang ta. Sa Biyernes na atay Opaw, no? Opaw Challenge. Bilog ang mundo. Kasabot mo ng bilog ang mundo mga kapanalo. Bilog ang mundo. Kadungog mo ng bilog ang mundo. Bilog ang mundo mga kapanalo. Muna ingon ni Senador Manny Pacquiao, bilog ang mundo. So nganong bilog ang atong ulo? Kay tungod bilog ang mundo. Si Alan John Salobre, happy viewing ni mo di Alan, no? Kumusta mo daw atong ulo-ulo di Alan? Lingin pa ba na siya o pihing na? Kay Rosalinda Flores, happy viewing ni mo diha. So sa Biyernes ka panalo kung upaw ka, no? Sa mga upaw diha mga kapanalo sa Biyernes, no? Arya. Kato mga upaw pagdala mo wig, no? Kay naamoy premyo. First 10 ha. First 10 mga kapanalo nga nagdalag wig, no? Maoy taga na tog premyo nga worth 500 kada isa ka ulo. Yan. Sige be. Sa Biyernes ka panalo ha. Sa programang 11 hangtod 1:00 sa hapon. Kato mga kalbo ato inspeksyon nun ha. Dapat magdala mo wig. Okay. Ang mahitabo ni Ani, no, sa Biyernes, ang mga kalbo nga sinaw gyud ang gitawag nga hubon-hubon. No, atong check up po na siya, no? Kinanglan na kuan gyud siya upaw gyud siya no nga walay buhok, klaro ha? Upaw gani. Naman ko'y upaw nagpakis-kis lang, no? Check up po nato na. So, natay first prize ugma, no? Ang first prize makadawat og kuan. Makadawat og 5,000 cash. Ayan, no? Grabe, 5,000 cash na, ha? Upaw, hoy, upaw, upaw. Hoy, hoy, hoy. Hoy, upaw, upaw, upaw. Ogma, sa Biyernes, katong mga upaw nga unang makaabot nga pulo, no? Ato nang check, di lang bisag mo lapas o pulo kay ato naman na ikuan na check up man nato, no? Basta pulo ang makadawat og tag 500 cash. Okay, ang winner no nga upaw. Ato man ang sukaton kung unsa kalapad ang iyang upaw. Nagadepende, no? Ang first no makadawat og 5,000 nga cash, okay? Ang second prize makadawat og 2,000, no? Og ang third 1,000. Ayan ha. Klaro na ha? Sa Biyernes, no? Challenge na mo diha. Mga upaw. Dala mo og wig ha, onya lipstick og kadang makeup kit, ha? Okay, klarohon nato na ha, dapat mag-start tag alas 11, no? Sugda tag alas 11 ka panalo. Biyernes, at least karon maka-prepare na mo. Kato mga upaw og ulo atong paniwagan nga karong Biyernes aduna tay patigayon nga paalipay, no? Pakulo sa mga upaw. Ang inyong dalon wig, unya makeup, no, lipstick, tanan na siya. Pagkahuman adto mo diri sa estasyon alas 11 dapat diri na mo.
No, kay atong i-check kung kinsay qualified, no? Ang pulo nga qualified, magkaigo pa ng pulo diri. Murag igo ni, no? Magdututanay ta diri. So, mga lalaki lang niha, mga lalaki lang, exclusive lang sa mga lalaki. Pero kung, halimbawa, babae ka nga upaw, dali na, okay ra na. Ano si Kakay Velasquez, di ba? Upaw mo na. So, ang mahitabo, no, nga kuan, katong kursunada lang. Ala, sige. Atong utrohon. Ang say qualification, Marimar. O, ganito, kinalan, upaw ka. No? Kung di ka upaw, di ayaw ka appeal, di ka upaw. Atong utrohon, sa Biyernes, ha? Doon na tayo upaw. Upaw challenge, ha? Ang first prize, makadawat, og 5,000 cash, second 2,000 og ang third 1,000 no. Okay, ato na siyang i-kuan, no, asa to gana, ato na siya diring i-kuan, kanang gitawag na to isalaon, no, kung angayan baka nga naibuhok. So dapat before 11 diri na mo mga upaw, no, kay magkaroon ta og inspection, ha, live jud mismo, no, sa Muse Radio sa atong Facebook live, no, atong i-check na siya na atay ko ano, napuntay gitawag nga upaw test, no. Nagadepende kung unsa kalapad ang imong upaw sa hubon-hubon, mo nay makadaog, og depende pod na, no, nati kategory na atay criteria for judging. Okay? Ang criteria for judging makapanalo kung unsa kalapad ang no, hawan sa imong hubon-hubon, 40%, no? Ang imong kuan, no, kurba sa imong ulo 40%, no? So 80 na. Og ang 5% kapanalo, no, mao na siya ang gitawag nga audience impact, ato mga viewers nato, no, nang magbuto-buto. Mao na siya kamadalo. Sige. Atangin na ninyo, ha. Biyernes, take note sa inyong kunot, hoy. Sige. May na lang na. Pa-shout out Tita Marimar from Ivy Cuyuca. Nakuyawan na imong challenge, Tita Marimar, oy. Ilang yun, ha. Marimar, nganong kuan raman, nganong upaw raman. Alangan kay alangan natin og na ibuhok, di na natin may tag-upaw. Onya ang pinaka kuan jud last nga qualification, no? Ang pinaka qualification jud dapat, no, inigadto nyo dire, no, bago muligo. Bagong ligo, kay basig di o maligo, no, atong aircon dire sa sulod babuot ni, no, maano ta, suffocate. Ana na siya, okay? Sige. Dire na ta sa atoan. Para sa ato ang panggilog. Para sa itong bagilok, mga youth. Once again, congratulations day, no? Nakadaog kagahapon, no, si Fernandez. Ay, hasta ang gilok kag yun. Di pa ang gilok ka, oy. Ala, kagilok. Ang ato bangotan na karon aron nga makakuha og premyo nga cash nga 500 mga manalo. Nganong gilok ang bungot? Bungot. Ano na to bangutan na nga nagtangag og 500 nga cash?
alas 12:29 na mga kapanalo. Alas 12:29 na August. Siyempre, no? Ang atong pangutana, pwede na umutawag kapanalo ha sa numero. Sa atong Smart 0921-558-5463 o nganong gilok ang bungot. Bungot mo. Pwede po mo manawag kapanalo sa ato ay ato ang TM number 0935-8462-418. Atong atrohon 0935-8462-418. Gusto man ka mag-premyo ha? Kana na sa Facebook Live, pwede po mo mag-PM na lang, no? Hello po, watching from Olsulail, KSA. Ayan, mga taga KSA ha. Ang say mini aning KSA gani? Ha? Kabalo mo ay na? Ala, sige. Oy, dili pwede text ha, dapat tawag yun. Namo gina-text diri. Kita pa rin gilok na ang bungot, no? Kay bag-o lang giahit. Bag-o lang giahit unya duha ka adlaw o tulo, gilok na siya. Ingon ni Maricel gilok. Marimar gilok ang bungot, inig-ungad gilok. Lahi po niya. Pero dili mo magkuan kanang text lang kundi tawag jud, no? Kay sayang pud kayo di mo makuan kay dira man ato makuan ito chicken signal big okay ba? 0921-558-5463 ha. Mo na yung numero. Asa to ang TM 0935-8462-418. 0935-8462-418. Tatay caller sa line ka panalo eh. Yes, hello. Maayong pagpangiyod to. Kinsa ni palihog. Hello? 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 Hindi lang ato loudspeak, no? Hello? Kinsa ni? Ay, si Jimboy na ni. Kinsa? Hala, oy. Pangita sa signal, di abi kay murag gawala-wala lagi imong tingog, no? Ha? Pangita sa kuan da lugar nga kanang kuan bugdo. Hoy, kinsa man ni? Ha? Ay, signal? Oh, okay na, oo, kana. O, si pangalan nimo? Si Jimboy dai. Si? Si Jimboy. Jimboy. Ayan, taga-asa man si Jimboy. Taga-Labangal, Makar. Taga-Labangal Makar. Gusto ka makadaw og 500 cash? Oo eh. Jimboy, kalbo ka dili? Upaw ka? Dili o kalboy. Dili. Abi na kog Kalbo lang. abi na kog upaw ka kay pwede ka sa Biyernes, no? Natay pa-contest sa upaw pageant, no? Okay. Basta na kay kaila diha nga upaw, no? Ingna kay sayang kayo ang first prize 5,000, ang second prize 2,000 niya, ang third is 1,000. Nya katong pulo makadawat og tag 500 cash, no? Depende sa ulo. Nalay, lawag kayo na dito. Tiguan sa kamri. Di wala problema. Ayun ang tiguwang na kay luod tanawon. Tiguan na, basta tiguan na. Mga batanon lang ang qualified ana ang edad nasa mga 30 to 40 years old. Ana ha? Magdala mo birth certificate. Kanang kuan. Kaning naa ba kay bungot? Ay, Naahaloy. Kanang imong bungot pila man nakabuo 14? ako na, 15 na tayo. 15 ra ka buok. Okay na magoy mga bungot mga kapanalo no nga latag no. No tagkat kanang imong kuan kanang imong bungot mabilang ra na siya. Asa man dapat ang imong bungot nga agoy dali lang na hus man oy. Tawag ko trobe kay naus-us ang cellphone na off na hinuon. Oy pasensya kay Jimboy ha. Naunsa naman. Sige tawag ko tro Jimboy naus-us man gud ang cellphone. Kanya kanimo gud pagwas maus-us ni siya no ma-off dayon. Or cancel. Atong otro na numero ha sa atong smart 0921-558-5463 pagilok nga pangutana
Nganong gilok ang bungot, no? Ang ato ang TM 0935-8462-418. 0935-8462-418 ha. Ano numero, manalo. Aron yung mga daog, 500,000. Kaya ang premium no, 500,000. Ang sana basketball? Sige. Kadtong sa coin. Okay. Sige. Natay color dress sa smart, no? Okay ning sa smart siguro. Yes, hello. Maayong pagpangyod to. Hello? Mayroon pa pag-tubod, Marimar. Oo, kinsa ni palihog? Ariel, day. Oy, Ariel. Taga barangay Tagangan. Labangan. Ayun. Ariel, pila edad mo, Ariel? Katuga. Pila na imong edad? 26. 26. Asa man, upaw ka dili? Bukan. Naibuhokain. Nakay bungot? Asa na piti mong bungot? Dire sa chin. Sa chin. Batuang. Sa chin, oo. Dili ka kuan, dili ka bangason? Dili po. Dili. Dili. Naman akong bunga to. 21 ra ka buok. Uy, kanang 21 ka buok pag imo na siyang triman. Uy, gilok-gilok pud na oy. Ay, kumpiyansa ka. Ano talaga Ay, mualsa gyud ay. Hala, kay kuya man imong bungot na ni kamot kay makaalsa. Kuya man yung bungot na makaalsa dahil na siya. Unsa may kayang alsahon na imong bungot? Ha? Unsay kayang alsahon ana imong bungot? Unsa niya kayang alsahon? Ang kaya nga alam kanang maungad. Ha? Nani nag-text diri, Tita Marimar, kaya na niya paalsahon ang lubot. Kuyawan na yung bungot na makaalsa daw lubot. Wala, oy, pastilan. O sige, be, kung makatubag ba ka sa ato ang pangutana karon sa itong pagilok nga pangutana, nganong gilok ang bungot? 500 na ha, tarongag yun, no? Kung sa man imong tubag ni Ana, kailangan na sa specific og pinaka the best, no? Nga explanation, no? Nganong gilok ang bungot? Ano mo ka na, Marimar? Anong gilok ang bungot? Oo, nganong gilok man ang bungot? Labi na bagsang balbas, Marimar. Hayat-hayat man gina, Marimar. Pag bagong balbas baya, ingon nila sakit daw, no? Matod pa. Ay, gano'n mo? Ha? Pero bakit brera hastang gilok? Depende lagi sa pagbag-id. Pero sa yung hinungdan, anong gilok ang bungot? Ang gilok mo sa bungot tungkol sa sensitive sa atong panit. Oh. Sure ka? Sensitive sa atong panit? Ang hinungdan, sure hoy. Ang hinungdan nga nung mo gilok, kay tungod sensitive ang atong panit? Are you sure? Siguro. Sige, maura na imong tubag. Para Marimar. Awa na dyan kinalaing naisip diya. Ha? Wa na gyud kanila. Ha? Usa to imong tubag gani ha? Ha? Ganun. Ha? Anong gilok ang bungot? Oo, usa to imong tubag gani kalimot ko. Anong gilok ang bungot? Tungkol siya. Bago ito lang imong balbas. Bagong putol ang balbas. Tapos, siyempre, saka sensitive sa itong panit. So, nang maka-feel ta og gilok. Mao ba? Ba? Sige, mao man na imong explanation di atong Conclusion lang po na. mao gyud no. Sige. Nakay gustong kuan dia kaning Kyuran na. Ako na, iyoran na. Ang akang kada, matugas pagilid na sa malandag. Kuan ako sa pamilya o barangay Wow. So, ang akong pinakagwapa o pinakabutan na minahal.
Ah. Si Jumaylon. Hala ka, oy. Grabe siya, oh. Mara tayo mong gikiyurain. Para naman rin, Mar. Ang kusog mo kiyoid. Ang kusog mo yun. Si Ariel. Sige, salamat Ariel ha. Mo to si Ariel, no? Ato na lang ko ano si Unya, kung usa ba gyud kung makapasar ba gyud ka? No? May nagan. Ay, na-cancel ako, seriso kayo. Na-cancel ako. Oh, sige, tawag otro ay. Oo, di kita perfecto, sipit kita eh. Dili ko gusto og text, no? Gusto na ko tawag jud, personal, no? Mahinabi ang color. Marimar Marimar, gilok jud ang bungot. Dili lagi mag-text lagi, no? Tawag jud, no? Hello, maayong pagpangiyod to. Hello? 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 Nagbiyahe siguro to. Nagbiyahe. Gilok ang bungot Tita Marimar kay hait. Og hait na gilok da yun. Ano din na. Naagyo na saktong explanation, no? Nganong gilok ang bungot, labi nagmo dapat sa imong panit og sa panit nimo. Og sa panit nako. 500 na, dili na tiaw-tiaw ha. Tinud-on gyud nato na siya. To umog tiaw-tiaw ra na. May pikas be. Kung tubago ni pikas be. Sayang yung 500 na cash, no? May nalala pang bugas-bugas ni. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Yes, oo. Kanang kisa ni palihon. Ay, hello, sir. Kisa ka, sir. Alam niyo, Ma. Si Tony. Tony. Pangita sa kuan dia Tony kanang bugdo-bugdo nga area be, no? Kay murag wala-wala imong tingog. Kini, Tony. Kana Tony, mauna na siya. Asa man ka nagpatong Tony? Patay ni Dating Bato. Nagpatong. Abi daw nagpatong kasi mong asawa. Uy, Tony, taga-asa ka, Tony? Ay, diri sa Uhaw. Sige. Pila na may edad ni Tony? Senior citizen na. Senior citizen? 64? Ha? 14. Pila edad? 14? Guwa nga? O saban ka ng upaw ka o upaw jud? Kiniskisan lang. Ha? Kikis-kisan lang? Uy, mas nindot man ang upaw niya, kiskisan nimo kaysa dili ka magpakiskis, di ba? Murag kwan. Ha? Katul og di kiskisan, no? Unya samok sa tan-awon sa samin. Ano taga-tigulan? Amateur. Pero dili tanan kalbo kwan, uy, kana makatigulang, nagadepende po na sa upaw, no? Ikaw, sir, na kay bungot, sir? Dagan ko bungot. Mga pila kabuk yung bungot, sir? Ibabaw. Ha? Taas o ibabaw. Taas og ibabaw. Sa to apa, kung taas og ibabaw ang imong bungot, asa man ang ibabaw sa agtang o ibabaw sa baba? Asa man ang ibabaw sa ibabaw, ha? Ay, asa man ang klase nga duha ingon ka duha ka bungot ang imuha na no? Sa ilalom ug sa taas. Bungot sa baba, bungot sa ilalom. Bungot sa ilalom. Ilalom sa baba, no? Kanang imong bungot, sir, imo ba na gidatriman or gidapasagdaran nimo na gidapataas nimo brakang kanding? Ginakiskisan ako ni. Bleed ang imong ginagamit. Okay, andam na ba ka sa to pagilok ka pangutana? Kanang gilok. Nganong gilok ang bungot? Siyempre, kay... gilok man ko kay... Siyam kabulan man. Anak man. Kaya mag-away ka, doon ka bumutot. Mabuntis man. Ay! Kuyawan, ay! Kung mag-away ang duha ka bungot, pakabuntis day-dayo na? Lain na po na imo ang kuan birada ron ay. Kung magtapad ang duha ka bungot, makabuntis ko, no?
Unya kay kani si Dudong Lapang og si George gatapat ba ni perminti ilang bungot. Wa man na ginabuntis ning isa diri. No. Tawag ko na si Kaway, di na kagig anak. Sige. Uy, double meaning ba na imuha, oy? Isa lang ka meaning ba, no? Kanang magromansa ka sa imong Mrs. Mr. unsa man kanang imo na siya ginabalbasandaan or ginapasagdaran nimo ng bungot? Kanang bungot mo, pero ka ganun. Gani nganong gilok gani ang bungot naman explanation ngano? Romansa ni mo na. Aha. Ubos ug ibabaw. Aha. Mo saka ang kalabi. Sa musaka ang Damian man ang romansa, saka. Nang gunit. Unsa ang imbungot manggunit? Asa pag ginagunitan dapit? Yung mga baga. Sama na, oy. Uy, taro nga ba, specific sa imong tubag ba kay ang bungot, gilok yun ang bungot inig dapat sa panit o unod. Unod. Oo. So sa explanation ba, ikaw daw ba explain ba nga nang gilok yun ang bungot ba once nga mo mo dapat sa panit sa lain panit o panit nimo? Ha? Kanang bungot na kung sa Oh. panit. Oh. Mukan din kurente na yun. Mo gani ngano mo kurente wa man sa kutiko line. Ha? May tawid. Ngano mo kurente man nga man sa kutiko. Oh, magkay plangka. Bitaw. Oh, unsa? Ha? Di. Oh. Unsa? Agot, grabe. Di man gul ma. Unsa dili maantoy? Ang tunog na makon sa bungot. Oh, Murag, mukuhan siya ba? mo. Mukuko ba? Mukuko. Unsay mo ko? Ang unsay mo ko? Wait, pag sure diya bang anong na mo ko na sa imong term. Nahilahi naman na mo oy. Dito natapo ko sa bungot bang anong mukuan man ang bungot, gilok man siya nig dapat sa panit. Gilok jud kaayo. Oh. Bungot. Oh, bungot gani. Kuhan ko ka ng lami manggod kayo. Lami ng napalpasan. Unsay lami nga naman nakatesting ang bungot ni tos mao nimo? Di ba kasagaran maka-experience anak ka ng kuan man? Sa bagay do ka na magbiso-biso mo sa imong kumpare, no? Kasagaran anak magbiso-biso sa mga kumpare maka-feel jud kag kanang kuan anak kana bitong gilok labi nagmudikit na iyang bungot sa imong liog. Di na uban kuan bitaw kanang mga fraternity, mga brotherhood, di ba? Kana sila pagwas nga magkita gabiso-biso man na sila. Nya, maka-encounter na sila kanang bungoton nga kabiso-biso, mo dapat man na sa liog di mo kuan mo tangkag kun iyang tingkoy. Matod pa sa katong lalaki nga i-interview nako, mari mo nakatry ko kanang gihilasan man ko. Oh, gihilasan ka kay laki man ka. Pero bayad ka, lami eh. Ha? Oh. No, nga naman. Kain na kong debate. Ay. Hala, oy. Saan na gyud may tabo? Kaya sa gaba ito kay murag lami ba? Babae nga bungoton imong gusto? Ay, mga may tag babae ito nagbiso-biso nimo. Babae lagi nga naibungot. Kita dari babae bungoton. Ay, bitaw, tinuod bitaw. Nabay ito mga babae nga bungoton. No. Hello, sir. Dahil lang. Unsa ka pangalan nimo? Tune, oh. Tune, usay final nimo Tune. Kay para tanaw na to kung mo match ba na diri sa atuan kuan pangunta na. Tuni nga. Ha? Mora to imong tubag? Wala na to. Tapos pastilan. Oy. Ay. Sige, basi na kay gustong kiyuran di Tony. Kiyuri na. Sigaran ko mga alarkon family. Alarkon pamili. Okay, sa pa.
Kauban ako sa driver. Kauban sa driver. Asa din mo ga drive, sir? Naamoy kuan diya? Tuda? Drive sa Kutsun. Drive sa Kutsun. Trabahan mo sa kuan sa Jufom. Ayan. Oo. Driver mga episode. Sige na, sir. Salamat kay Sir Tony. Si Sir Tony ba mga labay-labay na nga tubag ani. No? Good na ni si Sir Tony. Labay-labay na yung ginapang tubag. Naapil na ng bungot sa babae. Hello, natay caller sa line noy. The speakers noy. Hello. Ay, kakusog ko eh. Dahil lang. Hinay sa imong kuan monitor. Hello. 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 Ibid, bayawak. Hello. Nabay tao diha? Hello. Buaya. Pawikan. Wa man ni katubag ni tawanan ni. Kaya lang yun. Turn on. O, kana. Hello? Hello? Uy, ang sama na. Dahil lang, i-off ta ka, ha? I-off sa ta ka kayo, murag lain yun, no? Murag lahi ang imong trip karon ba, no? Ang inahanan mig tingog, dili kay kanang whistle-whistle. Uy, sayang kayo. Alas 12:50 na jud, oh. At na gyud sa oras, no? Di gyud na mahatag ng regalo ron ba nga 500 cash. Ay tungod sa itong pangutan na karon. Hello, maayong pagpangiyod to, eh. Hello? Hello? Kuman. May nag-text, pwede ba marimar ang babae mo tubag? Oh, mao gani. Mas maka-explain mo anak kay nganuman. Kamo man permit di makatigal sa bungot, di ba? Ang lalaki medyo gamay na makarelate. Pero naay gyapoy ko ana no explanation. No bisag laki ka kabalo ka mag-explain nganong gilok ang bungot. Ha? Epic as na caller. Okay. Hello, maayo ba bang yun to? Hello. Yes. Ay, Tita Marimar. Ay, kani babae. Hi, ma'am. Kinsa gani ni palihog? Hingging ni diri sa uhaw. Oy, Gingging. Ikaw na sa naging. Pastilan, Gingging. Ay, papagani ka daw si Gingging ba? Kani ba si diri na sa makadaog? Ging? Oy, Oo. Kanang imong bana na ibungot, Ging? naapod. Pila ka buok ang kuan giihap nimo ah? Siguro mga 25 lang ni kabuok. 25 ka buok. No. Pero unsa man kumusta naman ang iyang bungot, Ging? Kanang kuan ba Ging? Kanang taas ba na iyang bungot o kanang ano, kanang ginakiskisan? Medyo kuha-kuhaan kay naman sa trabaho bawal man. Bawal so ginatriman niya iyang bungot. Man niya. Oo, mga pila ka inches po ang mabilin o centimeter, millimeter. Mga mubo ra jud, mubo ra. Mobo ra murag ka ng inigbag-ong ahit mga 3 days ana. Oo. Ay gahi-gahi nga pagkakuan no. Uy, kanang Madam Ging. Uy, Kanang unsa may kuan nimo, unsa may explanation nimo no? Nganong gilok ang bungot? Sige daw ba ka, babae man jud ka. gilok Tita Marimar kanang magupitan siya gamay. Dali lang. Kasi gupitan og gamay. Dali lang mangutana sa ako kanang bungot sa imong Mr. Unsa man na, sa taas o sa ubos? Sa taas ug sa ubos. Ay, doble. No? Halimbawa, madam, kanang kung ang taas nga bungot may gamiton niya sa imong liog, unsa may imong kuan mabati, madam? Ginlo kaayo. Gilok, oo. O kanang balhibo sa ubos, madam, unsa may imong reaksyon? Aw, gilok gihapon kaayo. Asa man mas gilok, ang sa taas o sa ubos? Ha? Sa taas yun Tita Marimar Ay. kay umod-umod mo niya. Ay, ay! Basta na, murag baboy, gaungad-ungad. Kusog mo ungad. Kusog mo ungad, madam? Kusog mo ungad? Umod burag baboy na may tagwati.
Baboy nga nang itagwati. Wala, madam, oy. Sagot ang lubot ito, Marimar. Pastilan. No, sige. Oh, pero usag yung kuan explanation nimo. Nga naman, bi, alimbawa. Gilok yun ito, Marimar, ka na matriman, bitaw bisan gamay lang. Dayon. Oo. Nga nung gilok lagi. Sa bita, Marimar, porting gilo ka, mahal sa ko ng lubot. Grabe. Gilok pag gilok ito, Marimar, mahal sa ko ng lubot. Grabe gid. Ibalik-balik man gid nimo ng alsa sa lubot, oy. Lain oy. Dai lang. Hello. Pastilan po niyo, madam, oy. Magpakinatawa, oy. Ay, madam. Lahi naman imong pag kuan murag wa gyud naghaom ba no kay imong kuan dito kay itriman unya iungad unsa ba? Dili, ito si Marimar, kanang halimbawa dito Marimar, barabasan siya. Oh. Para sa na siya, duha ka adlaw. Ilok naman siya kaayo. Inig umod inig kuan. Umod na. Ay. Ano sa ang lubot. Ayan. Ilok ko na siya kay katanan. Oo. Nani mo masagtan, unsa ang kalami, unsa ka gilok. Ala, sige eh. Sige madam ha, ato na nang ikuan kung para sa akong tutunlan madam ba kay na balhibo ni sulod gilok. Sige. Ay salamat kay Madam Ging ha. Salamat po, tita. Sige. Nakigustong kiyoran di ha. Kiyorin na bi samtang sayo pa. Iuran na ko din dito si Bambi, balikaw nga nagangisi. Ay. Asa man na si Bambi? Bungoton po na si Bambi? Si Belen Solomon Corios. Si Bibi Balikaw. Bibi Balikaw. Asa man na si Bibi Balikaw? Kanang silingan ni mo na? Silingan ako at bang raging kain ako. Iyang bana, bungoton po. Bungoton po. Bungoton. Pero ikaw madam, mas ganahan ka bungoton o kanang walay bungot? Ganahan ko may bungot ita. Gilok-gilok. Ayan. Sige, salamat kay Madam Ging. God bless you. Bye-bye. Ayay, no? Si God bless you dia. Gaaso atong babaan na. Pastilan si Madam Ging, yun ba? Dahil lang ha, kay naay ato ang caller sa line Picas, dahil lang. Uy, wato igong oras, uy. Alas 12:57 naman di ay. Pastilan. Ugba na lang pohon. Ato na ipadayon mga kapanalo. Kay marang nabitin dyan kaayo, no? Marag wala pa dyan nakakuha ba? No, wala. Layo kaayo ang mga tubag sa mga caller na to. Na explanation na nganong gilok ang bungot. Magbabay na, oy, Tita Marimar. Magbabay na ko. Okay, kuha na. No, oras na. Oras na para magsaya. Daghang salamat sa pagpaminaw mga youths. Bye-bye, Mang Lucio na ta. Sup! Mwah! Bye-bye, Sintanan. Hello, bye-bye. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled